lush green fields you led my steps in days gone by. You gave me rest by quiet springs and filled my soul with peace your loving presence brings. Oh, shelter me, oh, shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only you will shelter me. Shelter me, the way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only you will shelter me. In days to come and realize your faithfulness has led me home. Within your house I'll find my peace, trusting that in your mercy you have sheltered me. Shelter me, oh, shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only shelter me. All will be well if only you will shelter me. Mass Intentions offered July 22, Wednesday, 6 p.m. online Holy Mass. Petitions: complete and spiritual healing and fast recovery of Father George Militante, Father Leonard Robert Macmanos, Jacinta Patalingho, Abangan and Aranzado families, Manilyn Roldan, Father Felix Forlan, Jose Emmanuel Guatilara, Trinidad Dacuba, Walter Dijos, Jose Protasio, Lee Gaco, Arnold Piner and Ampi Arcos, Angeli Bano, Val de Vera, Willie Ligayo, Dr. Emil Haka, Kali Balanga Family Tree,
Dennis Ana Leonela, Denise Marie, Dennis Teresius, Dennis Bernardos, Denise Lionel, Kabilan Family, Amor Barangan, Alex de la Calzada, Lorely Calvo, Becky, and Josefina Acero. Speedy healing of all COVID-19 positive for Simeon Pizarra, Luis Tapero, and Susan de Guzman. For the successful operation of Jacinta Patalingho and Walter Dejos. To pass the board exam of Francis Carlo T. Lacaba. For good health, guidance, safety, and protection of Enrique's family, Sheila Marie, Angeles, Ramon, Jesus, Juanito, Eduardo, Glenn, Basilisa, Placido, Adolfo, Julius, Angeli Bano, Dodong, Chisca, and Barangan's family, Sundang Cabanos and family, Kenneth Flash, Tricia Charis, Kisha Francisca, Mildwin, Cesar, Shai, Claire Shaizar, Chisca, Kulin, Tristan Alexin, Daryl Susu, Ruel, Violi, Amor, Chisca, Antonio, Richard, Fe, Berhelio, Kyle, Kisha, the clan of Juvenal and Carmen Osorio, Pitalyar family, Marlene Tampos, and Jerry Borja. For Clive Philip that he can avail the E&E Charitable Foundation Scholarship. Safe and healthy pregnancy of Marian Muga, Tristan Alexin Savillano. For good intentions of Maria Divina Indrina. For success in studies and good health of Diana and Jillian Kiamco. For the safety of the people of La Carlota City. Good health of all the members of the family. Healthy, successful, and safe pregnancy and delivery of Consolacion in Clino. Long life, peace in our home. Unity within the family. For complete eradication of all diseases, especially COVID-19. For the people who are still working and the frontliners, may they be protected and blessed. For good relationship and marriage. For good employment and protection of Eugene and Clino and family. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine Lord Abadia, Nalwin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Castro Clan, Tesing family, Laurentes family, Mr. and Mrs. Alfonso Retes and family, Mr. and Mrs. Paulina Abisha Jr. and family, Enrique's family, Christine and Abeth, Chito and Grace Galang, Danilo Consuelo, Bacosmo and family, Rebecca Hontelio and family, Jason Beraco and family, Ortiz family, Aldwin, M.M. Tuazon and family, Araceli Tejano, Inclino family, Kiamcos and Alcoinos family, Samuel Abari and family, and Okabalim Sildon family. 21st birthday of Carla Ann Lopez, 54th birthday of Agnes Tabares, birthday of Sid Hosol and Keran of Sona, for recovery of Doroteo Nacorda and Kiza Isabel Nacorda from COVID-19. Mass souls, Ernesto Pabriga Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, and Ninita Kabangitan, Mercedes and Eligios, Rolly, Jolie, and Marciana, Benita, Beatriz, Angel, Rolando Asuncion, Fernando, Antonio Benigna, and Eliseo, Amada, Telma, Wilfrida, Saturnina, Emerenciana Pipito, Carolina Ponce, Rodolfo Lorenzo, Sayong Jonas, Felipa Belbestre, Lani Lipar, Nancy Culanag, Jocelyn, Bibing Habonero, Mauring Dinampo, Esperidion Intec, Jesus, Eduardo, Bibing Di Balocos, Ropo Narbal Sr. and Jr., Adila Ravillas Perez, and Enidec Bongon. Perry, Alex, Alfredo, Perpetua, Leonardo Sr., Mauro, Manuela, Shalani,
George Sr. and Jr., Ninita Edmundo Clara Silveria, Romulito Remo Victory, Fernando Eloterio Vidasco Candido, and Lydia Eugene, Jesus Elizabeth, Jemmy Remy Lee Fong, Christy Tuta, Betes, Tomasa Servilia Lazaro, Bernardino and Ana Corita, Ronaldo Marquez Manoreña, Elisa Pablo, Agnes and Nieves, Pacincia and Felipe Sr., Florante Pia Jesus, Saturnino, Cesar Sr., Rodel, Gina, Ami Narciso, and Gertrudis de Gracia, Paulino Sr. and Ansilma Abisha, Celestino, Andrea, Arthur, Marisa, Pete Chiplen, Anje, Felix, Democrito Espina, Manuel Ponce, Praxidis Ponce, Candido, Ana, Consorcia, Victoriano, Pogo Crescente, Josepina Antonino Placido, Radora Bandilla Comita, Hospicio Bacos Jr., Erlinda Alvarez, Attorney Paterno Belsinia Jr., Ruben, Antonieta, Chanura, Elmer, Bob, Gilbert, Lydia, and Benjamin Sr. Cesar Loreto, Elita Ronald, Ricardo, Lita Angeles, Felipe Sr. and Jr., Eliotina Emerinciano, Lorendo Federito, Jovita Pilar Bernardo Asocina, Gloria Edward Iva Dilia Mingo, Danilo Tampos, Hermano Mingo, Florencia Kabatingan, Weda Nef Elina Poping, Victor Berting, Gorio Enes, Jesus, Florencia, Merto, Rita, La Lucha, Enigo Senior, Angeling, Bart, Virgie, Mike, Boy, Jingle, Donato, Paulina, and Demetrio. Bernardo, Bernardita, Isabel, Josipa, Ignacio, Amparo, Flor de Liza, Victoriano, Victorioso, Zotico, Hena, Rey, Luisa, Elpidio, Karin, Corazon Calvo, Ramon Enriquez, Daniel Oy, Cristita Oy, Edelberto Oy, Bernadita Isabel Bernardo Manuel, Hermenegilda Proctusa Marcelo Maxima, Clito Erlendo Sr., Susana Porferia, Edgardo Tomas, Carmen Natividad, Manuel Adila Perez, Benjamin Jose, and Bernadette. Angela Leteng Ramon Sr., Munching Gigi Segundo, Veronica Jesus Sr., Isidra Virginia, Gina, Gloria, and Flor de Liza. Efren, Rolando, Julieta, and Ismael. Santiago, Eugenio, Segundo, Veronica, and Virginia. Chinipet, Espirito, Boys, Esther, William, Rudy, Vicente, Caridad, Maria Gabino Sr. and Jr., Vicario, Landing, Lourdes, Arturo Sr., Marcelina, Sebastian, Anatalio, Anastasio, Pastor, Dolores, Herminio, Cesar, Julieta, Ben, Lilia, Mario, Michael, Beatriz, Mario, and Bibi. Fausto, Anselma, Gerardo, Romeo, Braulio, Rosita, Clim, Andres, Oscario, Torino, Manuel, Praxidis, Candido, Ana, Consorcia, and Victorino, Roberto Sr., Josepina, Agristina, Agustin, Romulo, Francisco Rosario, Abis Oy, Josipos, Peregrino, Imi, Dioscoro, Maria Lourdes Ordoña, Justiniano Abadea, Soledad, Basilia, Honorio, Iotequio, Rina, Bienvenida, Angelina Agustin, Gloridel Argoncelio, Rafael Trasmonte, Antonio Kakilala, Carlos Gadiani Gabuya, Manolo Cabanting, Nicolasa Edelbrando, Vector Milicio, Margarito Ledovino Antonio Sr., Maria Yolanda Pais, Concepcion, Manoriña, Annie, Lily, Mary Dong, Elsa De Moral, Nemesio, Manuel Jefferson, Unaidi, Melesio, and Wilson. Primitivo, Ramel, Rey, Evangelino, Andreo, Consolacion,
Webster, Inocentes, Vector, Dennis Pradilla, Silvestri Irma, Orlando Cyrus Alexis, Joel and Luz Villa. Nicolas Amalia Raymond Juanito Sr., Paulino Leticia Ashley, Judy Rostica Rostico, Eugeniani Sr. and Jr., Maria Fe, Rosalina Narcisa Jose, Mili, Maria Rosario, Catalino Felomino Gregorio Magdalena, Jose Raul, Ninita Orlando Alejandra, Jesus Dax Francisca Maria Corazon, Praxidis Julian Paz Emilio and Alipio, Jesus Gloria Joseph, Ines, Hereno Sidney Brigida, Antonio Sr., Margie Praxedes, Herino Joseph Paz Julian, Magdalena Ames, Epipania Hostina, Segundina Emilio Antonio Sr. and Jr., Binancio Sr., Enriquito, Lucea Leon Jose Rinaldo Rosen, Felix Rubencio, Dining Albert Popilia, Eduardo Luisa Api Ani Leno, Elias Sr., Maria Magdaleno Maria Desi, Conrada Agustin, Leonido Alan and Ramon. Cecilio Radasa Sr., Alice Pigalan, Elominodo Elisa, Rinaldo Candida, Carminita Pap, Debeno Lauro Mayet, Sabiona Feli Curad Dumuran, Felicitas, Alex Flor, Placebi, Uniano, Jurel, Angel Felicitas, Mariano Ke, Dr. Ramon Arsinas, Judge Lee, Lucio Bong Tan Jr., deceased Pilmusa Guards and Pilmusa Clients, Pat Bilsenia, Emilda Agcon, Vicente Villacarlos, Losito Atelio, Teofilo Timotea Santiago, Sofia Milicio, Anastasia Dominador, Vicenta Marites, Baldomera, Juhas Cab, Eliseo Sr. and Jr., Victoria, Paulina, Federico Marcila, Elisita Aribalo, Ronaldo, Concepcion, and Teresita. Sosimo, Isabel, Bernadita, Emeteria, and Francisco, Edgardo, Samuel, Matias, Inara, Crispina, Pelomino, Arda, Edgardo, Samuel, Matias, Juana Nacorda, Larry Nacorda, Roberto Tomasa, Eufemio, Cristina, Wilfredo, Maria Idna Castro, Purificacion, Obelia, Aba Yap, Manolita Bres, Rodolfo Lorenzo, Catalino Villaber, Eunice Nadal, Jeronimo and Lydia Distoa, Baldomero Nadal Sr., Antonio Iala, Jose and Esperanza Distoa, Gisi Pacardo, Constancio Abapo, Joselito and Edin Lim, Magdalena Opelia Isabel, Judith Benjamin, Romulo Benedicta Florencia, Dorotea Doroteo, Nita Ismael, Teresita Tampos Sumawas, Epipania Bas Felix Kenyanula, Agido Hipos, Engineer Lady Armilo Lumantas, 5th Day Nubina of Buenaventura Panimdem Peñaranda, 1st Day Nubina of Rosalio Cunanan, 2nd Day Nubina of Dionisio Mendoza, 9 Days Nubina of Natividad Kapilitan, 8th Day Nubina offering for the 48th day of Crescente Mosquida, 6th Day Nubina for the 1st death anniversary of Amparo Dignos Montero, birthday of the late Magdalena Basit Tuso, death anniversary of Judusia, 2nd death anniversary of Ronaldo Umay, 9 days Nubina for Guillerma Trinidad Ramos, and all souls in purgatory, especially the forgotten ones and those who died of COVID-19. Isang yaw tanging ang buong, bagay gusto ang Pinoy.
Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Karong adlaw ato pong gisaulog ang kapistahan ni Santa Magdalena. Mga igsoon, maginulsol kita sa atong mga sala. Aromandam kita lang sa pagsaulog nining atong santos nga misa. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Mag-ampo kita.
O Dios, ang imong bugtong anak mihatag una sa tanan kang Maria Magdalena sa makalipayng balita sa pagkabanhaw. Itugot nga pinaagi sa iyang pagpangaliya nga panig-ingnan. Isang yaunta namo si Kristo nga buhi. Ug makakita kami kaniya nga nagahari diha sa imong himaya. Kay buhi man siya og hari uban kanimo og sa Espiritu Santo. Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Kay giharian kami sa gugma ni Kristo, kay nasayod kami nga may usa ka tawo nga namatay alang sa tanan, ug kini nagpasabot nga ang tanang mga tawo nakaambit sa iyang kamatayon. Namatay siya alang sa tanang mga tawo, aron ang mga buhi dili na magkinabuhi alang sa ilang kaugalingon, kundili kaniya nga namatay o gibanhaw tungod kaniya. Busa sukad karon, dili na kami maghukom kang bisan kinsa, pinaagi sa tawhanong sukdanan. Kaniadto among gihukman si Kristo sa tawhanong sukdanan. Apan karon dili na namo buhaton kini. Kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan miagi na ug miabot na ang bag-o. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsoryo. Ang akong kalag giuhaw kanimo, o Ginoo akong Dios. Ang akong kalag giuhaw kanimo, o Ginoo akong Dios. O Dios, ikaw ang akong Dios nga akong gipangita. Kanimo nangandoy ang akong unod. O giuhaw ang akong kalag sama sa yuta nga uhaw. Walay kinabuhi o walay tubig. Ang akong kalag giuhaw kanimo, o Ginoo akong Dios. Sa ingon nagsudong kanimo diha sa santuaryo, aron pagtan-aw sa imong gahom ug sa imong himaya. Kay ang imong kaluoy mas maayo kaysa kinabuhi. Ang akong mga ngabil maghimaya kanimo. Ang akong kalag giuhaw kanimo, o Ginoo akong Dios. Sa ingon niini daygon ko ikaw samtang buhi pa ako. Sa pagbayaw ko sa akong mga kamot, sangpiton ko ang imong ngalan. Ingon sa kabuhong sa usa ka bangketi, mabusog ang akong kalag, ug sa masadya nga mga ngabil, magdayeg kanimo ang akong baba. Ang akong kalag giuhaw kanimo, o Ginoo akong Dios. Ikaw ang akong hinabang, ug diha sa landong sa imong mga pako, nagasinggit ako sa kalipay. Ang akong kalag nagadango pag-ayo kanimo, ang imong tuong kamot nagasapnay kanako. Ang akong kalag giuhaw kanimo, o Ginoo akong Dios. Alleluia, alleluia.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sayo sa Domingo sa buntag, samtang ngit-ngit pa si Maria Magdalena miadto sa lubnganan. Og nakita niya nga ang bato na ligid na gikan sa baba sa lubnganan. Ngidagan siya og miadto kang Simon Pedro ug sa tinun-an nga gimahal ni Jesus ug giingnan niya sila. Gikuha nila sa lubnganan ang Ginoo ug wala kami mahibalo kung hain nila ibutang siya. Naghilak si Maria nga nagbarog didto sa gawa sa lubnganan. Unya mitikubo siya aron paglili sa lubnganan ug nakita niya didto ang duha ka anghel nga nagbistig puti ug naglingkod sa dapit nga nahimutangan sa lawas ni Jesus. Ang usa didto dapit sa iyang ulo ug ang usa dapit sa iyang tiil. Day, nganong naghila ka man? Sila nangutana kaniya. Siya mitubag, ila manggod nga gikuha ang akong Ginoo ug wala ko mahibalo kung hain nila ibutang siya. Sa pagkahuman niya agsulti niini, milingi siya ug iyang nakita si Jesus nga nabarog didto. Apan wala siya makaila nga si Jesus diay kadto. Day, nganong naghila ka man? Nangutana si Jesus kaniya. Kinsa man ang imong gipangita? Nagtuo si Maria nga siya mao ang hardinero. Busa mingon siya kaniya. Kung ikaw maoy nagkuha kaniya, tug-an niya ko kung hain mo siya ibutang. Kay kuhaon ko siya. Si Jesus mingon kaniya, Maria. Ug si Maria miatubang kang Jesus ug mingon sa Hebreo, Rabboni, nga sa ato pa magtutudlo. Unya giingnan siya ni Jesus, ayaw ako hikapa kay wala akong mahibalik sa amahan. Adtuay noon ang akong mga igsoon ug suginli sila nga moadto ako sa akong amahan ug inyong amahan, sa akong Dios ug inyong Dios. Busa gisuginla ni Maria Magdalena ang mga tinun-an nga nakakita siya sa Ginoo ug nga gisultihan siya ni Jesus niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Karon kay nagsaulog man kita sa kapistahan ni Maria Magdalena. Ug giingon gyud nga siya ang una nga nakasaksi sa pagkabanhaw sa ato ang Ginoo. So mingon ta sa good news nga wa di ay lang namatay ang atong Ginoo, nabanhaw siya. Si Maria Magdalena ang una nga nakasaksiya na nakakita, gipakita ato ang Ginoong Hesus. So kung ato ang pangutan-on mga kaigsuonan ko karong panahon na mao gini ato ang gihandom unsa man kahay mga maayong balita karon. No, labi na diri sa ato ang sa Sugbo magisgot ta no nga naa na bay maayong balita kay gikan sa ECQ karon MECQ sunod ani unsa naman pod kaha nya moingon ko hopefully og tinuod gyud ni nga maayong balita kay nag-ingon man nga basin ko no kung ang trend kung ang dagan aning nahitabo karon sa ato ang diri sa Sugbo padayon ni siya basin basin lang karong August 1 mag GCQ na ta. So dili pa nag-ingon nga GCQ na. Kay naaman ang trend nga nag-ubos. Pero dili na pasabot nga kung kumpiyansa na ta. Dili na pasabot nga okay na di ay di na ta mabalaka. Sige, balik kita sa tong naandan. Dili mga kaigsuonan ko. Kay kung ato ang basihan na GCQ na rabata sa una, kumpiyansa man ta na ECQ na hinunta. So di ta ganahan
nga kaning maayong balita nga murag naay naghunghong nga hinaot unta matinuod. Pero unsaon man pagkatinuod ani mamatinuod ni siya kung kita no magpataka pasagad way pakialam sa tuang mga dapat natong pagabuhaton, mga obligasyon nato. No, so mao na siya ang ato ang kung naaman tay mapamalandungan ini nga ato ang kapistahan karon nga si Maria Magdalena, una nga nakadungog, nakakita, nakasaksi sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, sa good news kani mga kaigsunan ko. Hopefully atoan ni siyang seryosohon kay kani siya nindot gyud kani siya nga balita. Good news gyud unta ni siya. Kana lagi kun dili nato sayangon. Di ta magpa-unsa lang diha. No, so mao ni ang una nako nga i-share nato nga pamalandong mga kaigsuonan ko. Ikaduha, makita nato nga kanang sa kanang role ba, no, grabe day kay ang role ni Maria Magdalena nga siya man ang una nga gitagaan aning nga kanang grasya, pero dili lang na siya grasya, naapod siya ay responsibilidad. Unsa may iyang responsibilidad? Pag-adto sa mga apostoles, pagsulti sa iyang mga kauban, pagsangyaw sa maayong balita nga nabanhaw gyud ay ang Ginoo, og siya saksi siya. Siya nakita niya sa iyahang duha ka mata, and I think na feel pod na niya. No, iya gisiguro nang gilamano, gihagkan, gipasalamatan, nalipay, layat-layat yun na siya. No? Pag first nila nga encounter ngadto sa tong Ginoo. Kita mga kaigsuonan ko, no, nga karon nakadungog ta aning more or less ingon ta maayong balita kay August 1 mag-GCQ na ta. Naada tay responsibilidad. Naatay role nga to ang buhaton. Sa ako pang gikasulti, pero mina sa natong gi-remind po sa tuwa sa mga government o sa mga TV o whatever, social distancing, mag-face mask, unya magamit o kanang alcohol para manghugas, ana, no? So, mao niya to ang mga obligasyon. Naatay mga responsibilidad. And dili na to na siya kanang ibaliwala lang mga kaigsuonan ko. Kay sad to say, naapagyupon tay mga kaigsuonan nga wala nila na sila panumbalinga. Murabag ay okay ra lagi ta, di lagi ta makuanan ni. Unya ibalo ba mo? Bahal jud kay ang tambal. Gani na ako'y mga kaila karon, no, na ay certain nga tambal. Actually duha na sila nga tambal nga ingon sila kuno nga pwede kuno makatabang kuno siya, dili siya tambal yun, makatabang, no. Imagine na siya, dili pa na sure nga mauna gyud na siya, makatabang pa kay dako man mog chance og survival, pero di pa gyud na siya ultimately mauna gyud na siya. So kana siya nga duha ka tambal, no, dili na available diri sa Sugbo. Ang akatuang ako ang source nag-ingon pa nga basin next week maabot. Unya niingon pa gyud nga ang usa ato duha man na sila ka buok, ang usa ato would cost, no, ang presyo naa sa 50 to 60,000. No, mura ra na siya gamay nga tubig. Ginaanas gamay nga murag botelya, gamay ra kay sa tanan. No, ang presyo niya 50 to 60,000. No, so mao na mga kaigsuonan ko, no, nga ato ang atimanon gyud, ang ato ang nadungog nato nga good news kay kung tinuod naman gyud ni natay responsibilidad para masigurado
nga sugod August 1 diretso-diretso na ni. No? Nga GCQ hantod sa MGCQ ug unta hantod sa, and I think no kay daghan ra ba kay mga prediction nga 2 to 3 years para ba ni siya. Pero at least dili na ta mo balik sa ECQ. No? Sa katong gitawag na to worst kayo nga senaryo. Daghan kay nangamatay na to nga mga kaigsuonan. Makakita ta permi, makadungog ta permi og mga bad news. At least karon na naman ni siya nga good news, ato ning protektahan at imanon ta ni siya mga kaigsuonan ko. Mao na siya ang gibuhat ni Maria Magdalena sa pagkakita niya, pagkahimamat sa Ginoo na siya responsibilidad. Iya ning giadtong iya mga kaigsuonan, mga apostoles, gisangyaw din niya, oy nakita nami. O kita maupod na. Hopefully no para lagi nga mas mugaan na ang atoang bation, mugaan na ang atoang sitwasyon, makita na nato ang kahayag mga kaigsuonan ko. Pagampo sa katawhan. Magampo kita samahan ug pangayoon nato ang bunga sa pagsalig ug pagtuo ug mingon kita. Patalinghugi kami Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Alang sa simbahan, nga mulipang ang mga magtotoo ug magbunga ang pulong sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Alang sa tanang nasod nga magkinabuhi sila sa pulong sa kamatuoran o hustisya. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Alang sa mga nangamatay, nga dadon sila sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Ginoo, patalinghugi kining mga pagampo nga gikan gayud sa among kasing-kasing nga nangandoy sa katumanan, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa
Mga igsoon, pagampo kamuaro ng ako ang inyong sakripisyo, dawato nunta sa Dios kamahan, makagagahom sa tanan. Dawato nunta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig pagimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawat Ginoo ang mga gasa nga among gihalad alang sa paghandom kang Santa Maria Magdalena, nga mitanyag sa gugma nga gidawat sa imong bugtong anak, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw gipasidunggan diha sa katilingban sa mga santos ug diha sa imong pagante sa ilang mga pahanungdan, gigantihan nimo ang imong mga hatag. Imo kaming gihatagan ug panig-ingnan diha sa ilang kinabuhi. Abyan diha sa ilang pagpakig-uban kanamo ug panabang diha sa ilang mga pangamuyo. Aron tapos kami malig-on sa daghang kaayong mga saksi sa lumba sa kinabuhi. Managan kami nga madaugon ug makabot namo uban kanila ang dili malaya nga purong-purong sa himaya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug arkanghel ug sa dili maisip nga pundok sa mga santos. Nagaawit kami sa pagdaig diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu ng pagsantos sini mga gasa, aron mahimo kinalang kanamo. Malawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa kaugalingon, mikuha sa upan, mipasalamat kanimo, mipikas o mihatag inini ngadto sa mga tinun-an o miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mga akong lawas, may tugyan alang kanino. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawat ta kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mong kalis sa akong dugo. Sa bagog tunay nga kasabutan, ang dugo nga iulalang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Wata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan. Nining paan sa kinabuhi o kali sa kaluwasan, nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming gihimo, giisip nga ngayan nga matubang ug malagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkaiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga maingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa ni Jose Palma among Arsobispo sa tanang mga pari. Hinumdumi sa mga igsoon nga nangamatay, nga laumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong kaluy kaming tanan. Himoa kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhin tunhay, ba ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Ba ni San Jose iyang banawban sa mga apostoles, sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, giatagan na kanimo makagagahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Gitudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios sa katong amahan. Ug busa mangahas kita sa pag-ingon. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Amen.
Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo. Apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Maginahalay dayon kita na
Magampo kita. Ang santos nga pagdawat sa imong mga misteryo o Ginoo makapunuunta kanamo sa makanunayong gugmang nga sa walay hunong nakapahiusa kang Santa Maria Magdalena kang Kristo nga iyang magtutudlo kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oratio Imperata against the COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that to guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected, may they be restored to health soon. Protect those who care for them, grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Amen. Prayer to Our Lady, Health of the Sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, Health of the Sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roch. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Ang Ginoo manaka kaninyo. Panausap kanim. Ug manalangin kaninyong Dios nga makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Babaeng may pagtuo ug puno sa paghigugma, ihatag kanamo ang imong kaiso ug sa mga sala kami makigbisog. Sa imong mga sala, ikaw may kagahapon. Apan wa ka hukmi, gipaubos. Gidawat ka ug gipasaylo ni Kristo Jesus. Santa Maria Magdalena, mga tiil ni Kristo, gihugas
kaluwasan mo sa luha. O babae, sa kanunay ka nagsilbi, ang pulong sa Ginoo gihatagan mo bili. Kasakit ang dagway sa Diyos. Muulong kaniya hangtod sa iyang lubnganan, sa iyang pagkabanhaw ikaw gipakitaan. Sa kaisog magpakita kang Kristong mga tinunan, kita gayud magpaila. Sa walay kahadlo kita kanunay mo baro, ug sama ni Magdalena kita mo sunod.